Pili ka sa garay mong mahurot sa usa gabi. Ako tag 20 ka, Jor. Uy, kuyaw ang kitaan di. Ito kung kayon, kalibangon sila, aman sila. Ay tama boss, kani nga ni boss kung mag-CR mo boss. Merkado dagat, bayad 5. Ah, mudagan mo dito sa merkado. Unsay number na ang gi-serve karon? Unsay number pa? Number 3. Number 3. Unsay number niyo dia? 29 pa. 29 pa. Ang gina-serve karon number 3 pa. Second batch pa yun na. Second batch pa gid na. Sugda na to premium. Dami. Kung magot sa hotdog, baka na bitang dili alanganin. Anak kalamin niya kay lasang hotdog. O sa mga kanap, agay. Ay, wala kay wa pa makanag-ingon, ikaw niya pa ka. O di naro matul na ba sa ako. Okay, payo na. Dol daw Payo na, siya. payo na. Traffic ra ba kayo? Oh, familiar oh. Familiar. Familiar. Welcome sa lang edisyon sa among vlog do ha. Nami karon diri sa Kugon kay ka-trending ni karon diri sa Kugon. Oh, na U-turn tanan. Na diri karon gisirado kani nga part ang mga usay tawa na isnak-isnak ba na o kaon-kaon. Kaon-kaon ko, Bisaya man. Ha? Ah, street foods. Okay. Kanan, kaunan. Oh. So diri na mo na ni gisirado na diri nga part. Di ba brad? No. Pili ka na diesel unleaded. Oh, bisa kayo ba no? Boss Pares. Pares. Palumi. Gado lang. Magsuroy sa ata tapos sige, balikan sige. na to niya ang Okay. Balik. kay mo ning gwapo nga destinasyon karon. Wow. Thailand ani. Oh, ingani ba sa Thailand? Thailand ani gid. Oh, na. Food sa wala igaingon sa mo James Judith. Wala, burn. Ha? Oh, nice. Naisa. Salamat ade. Sige po. Awasan Judith, awasan dia. Ay, mau bye. Ikot sa tunga o nagkuhan si madam. Nay nakaila sa iyo, nay nakaila. Oh, nawa dyan. Lagi po lagi nana. Hello. Sige, Putubamer sa likod. nasa likod. May putubamer. Melon Ay. Diyos. Dili, lahi magtublong. Choco. Lima katumblo diesel. Diesel to? Katublong lahi. Lagi mo. Kaya pila na madam? 15 nga isa kana. Ah, 15 ang usa ka kana nga. sir. Plus ko na itlog. Oh. 25. Ah, So 25. tag-G sa gitlog. Ah. Hindi na sila katingog, sir. Ano na busy na sila. Alam nagkakaon sa ta sige kag kuan. Ma'am, pasensya kay ma'am. Burns. Sa una, mas nakabalo magkuhaan ni. So, 20 pa ta. Correct. Guwapo Pero ano ba ako na-update ko? Kanita pila ni. Tapi lang mga steak karon bro. Ha? 5 5 ra. Oh, pwede. Tulod niya kanina yun. 5 galing. 5. Maski kani. Oo, tayo. 5 na kailan? Ano? 5 dali Kung tanan. gusto kang barato, kuha na tong steak. Kung kaon ng Gusto steak ka? daw. Kuha ng steak 4. Gusto ko magkabel. Si tatayo, lami tayo. Tay pila ibayadan na tay. 25 Apil itlog 25. Dua ka itlog na 25. Ay, sa Alcancion sa sila. So, 25. Aka na, sa man panihapon na nimo na o snack na. Snack lang na. Okay, ang trabaho di sa kanya. Lahi po tong pag-uli panihapon. Manihapon pa ka. Panihapon pa ka buo. Di ka tatrabaho, butong kayo. So, dili pa mawala imong gana. Dapat nagbiyon ko nimo dayo. Huwag problema. Huwag problema. Ay napot unsa man to? Brother, unsa na brother? Brad, sumay. Fried siomay. Asa pa ito? Oh, Fried siomay. ay lupig. Ay, chowking. Fried siomay di ka ganag fried siomay. Ora na. Oy, paduha kay fried siomay. Paduha kay fried siomay. Paduha kay fried siomay. Brad, na sa pila ka buok fried siomay mo gusto? Pak. Oh. So tapila din pirguta din na. Tag 5. Ha? Oh, 5.20 man. 5.20. Ano naman pagtulak ron? 5.20. Oh, pa ang pagtulak na po di ay. Malay na. Oh, Si pulpa. Bernie Ang palo gina. Naman ko'y tudlo. Pwede man itulak ni tudlo. Itulak ani ana ba? O, pila na tanan. Tagay siya kunti siya. Tagay matinjo.
Grabe, bibo kayo diri. Bibo na may diri. Kultura din ni una. Ah, diri, na diri. Fry, tirada nimo. Ay, proben. Proben na sa. Proben, yan. Amo ni proben kana. Proben, tanan. Kompleto, brother. Kapila mo na proben, Brad? Kabila? Pila proben? Kana isa ka steak? Lami kayo? Ay, pwede daw sos letong palitong. Asus na lang mo paliton. Sos letong palitong, ilamit Pwede na daw. dili lami sa proben. Wah, grabe ang sales. so- Grabe ang sales marketing siguro niya. Style, Grabe ang marketing sales to. no, apil ka ni no. Ay imo ni. Aw. Gani, gwapo ni kang madam mo. Pansit kanto ni mo, madam. Ulo sa ni. Mas dagan lagi na lamasin mo sa pikas, ma'am. Style. Oh, daghan no gulay. Kasi tawag ka Tagpila man na mo, madam. 15 with egg Oh, 25. mas lami lagi na iya kay dagay lamas. Dagay carrots. Ha? Kung sa pikas lagi kay Ay, imalak. depende sa style. Kani hapon na o snack pa na? Ha? Dala pa niya hapon na daw na. Ay, kay ito kay Manu, kay snack pa. Kanila, dala pa niya hapon Hindi daw pa nila. niya po na na apil. Maginan siya pa bagyapon doon. Namahal naman kayo ang wan. Taka na kadagana na, mahurot na. Sa usa ka gabi. Ansay oras mo kutob diri? Alas 12. Ah. Kasi sa kadlaw, at least makabalot ang bench pa. Magkagmay mo siya sa TV. Ato lang. Ito lang, makabuhi og pa pila ka asawa ang mabuhi. Aw, Limpyo na. isa rin akong asawa. O, pero pila. Limpyo. 600, 800. Limpyo na na. Oh, pwede gapon. Apa minimum wage gapon? Ay, lupig. Lupig. Tay manalag yung iba ko tanang, Ben. Oh. Hindi ka rin, gusto lang ako masayaran ba? Ah. Kakalimta na to ni nani. Tapi kung kayon, kalibangon sila, aman sila. Ay tama boss, kani nga ni boss kung mag-CR mo boss. Merkado dagat. Bayad 5. Ah, mudagan mo dito sa merkado. Ah, Ako na alas 10 na dito. alas 10 ko to dia. Dabi, mulakaw ka, kisa may mubantay. Kung kumaliyaw ka ng mga kauban. Ah, diyan na dayon ang kwan. Kung medyo friendly ka, nay mo bantay. Pero kung lain kag batasan, way mo bantay. Wala. Ay, lahat bayad to, sir. Pero sa atong paano, sir. Apila mo. Tay, may ngapon tay. Tagpila po na tay. Tara, sir. Ha? 220. Tagi. Tagjis. Pwede, hangyo 220 ana. Tagjis daw, hangyo 220. Nakadungog ko nga tulog 20 ang gingon. 220 lugar. Pila ka baldi mo mahurot tay sa kwan? Duha? Mahurot ni. Unsay oras ko tob? Kasagara ha? Alas 9. Sa amang alas 9 medyo okay na ka. Oh. Tamahal man ng mga prutas karon, mo ginansya ra pod. Ginansa. Ililimpyo ni mo tay. Mga 500. Pila? 550? 500. Oh. Apa minimum wage ka? Kung kaya to minimum wage, tagpila man? 415. Or 15. So kung maning kamot lang gyud ka, Plus ikaw ang ilang pag-iagalo. kita nila ni kasi sila pag-iagalon. Takani sa usan lang gani, way kung maglain pwesto pa ka. So sa duwa na. Sa nga nga ginansya, pila ka asawang makaya? Ha? Sara? Ah, isa ra daw gyapon. Isa. ra si- Ana ra gid siya. Ana ra gid siya. Isa. Sige jo. Dugay na kaway bana. Well, 1989 pa. Ilan mo edad na? Ano sa kalas na lips to lips na eh? Ito to. 1989 po. 1989 pa doon sa last na lips to lips. Ino ko na. Ako berdugay na sa kuha ka lips to lips. Ito yung takatuig kapit. Ito. Aka na, eto nagibatan sa manang. Manang, galing na rin kami siglalis. Unsa gid ng blue diesel? Blue diesel. Blue lemonade. Blue lemonade. Dili na unleaded. Dili na unleaded. mo lang. Oh, healthy na tanan. No? So kani, Cucumber with lemonade. Oh, cucumber lemonade. kanina yon. Ma'am, kani sa unom mag-refill pa kani o mo na ni mag-refill pa kani? Pila ka sa garay mong mahurot sa usa ka gabi? Abot og 20 ka, Jor. Kuyaw ang kitaan diri. Tagnaon ako, pilay limpyo. Pilay limpyo. 3,000. 3,000 ang limpyo. Wala. Iyo, makabuhi. Mas dako pa maninigrad sweldo sa mga taga City Hall nga manager. Ay mo Mas dako pa. Ayaw magsaba. Ayaw magsaba. Limpyo na, limpyo. Limpyo na. Sa kana nga limpyo, ma'am, pila ka ba nang ma-maintain na ma'am? Saroy. Ha? Isara. Wala apil si pare. Wala na. Grabe bibo kayo din yung may gala. Yan, ini lang ka. Kani ganoon ausog kining bihon tapos boiled egg. Di mo, grabe. Dami kayo.
Ano ba, meet na makapila na maglagitlog. Katuloy ka. Bulit. Opo kayo bay. Oh, the bulit. May gabi. Ay, Ay, bye. date. Oh. Dali mangita ta. Kaning Asa mga man, kinatapukan permit o kanyo. Asa man? Oh, nara gipantapukan oh. Kita kana? Oh. Hala! Kita kana. Sa tini mo na nag-trending? Gipantapukan oh na. Look, kuya, ay, maupay. Pagpila ba po lugar na? Ay, dayo na. Pagpila? Oh, ni siya nag-trending dere. O say number na ang giserve karon? O say number pa? Number 3. Number 3. Imagine din. O say number niyo dia? 29 pa. Hindi dalawa. 29 pa. Ang giserve karon number 3 pa. Second batch pa gid na. Second batch pa gid na. Batch. Kay per batch pila ka number? Palo sa first batch. Ha? 30 ang per batch. Alay, kulor. Orange. First batch, mister. Uy, tingnan mo nakamo ba first time mo nakatilaw ani or first time po? So niani mo dire para na-intriga san mo. Pwede naman kung mo palit og hotdog din lito so may Pwede magbuhat. ah barato. Lahi ra gyud ba lahi ra. Sumo kaya itong... So, kung na po Di man lahi ra gyud mo kang bataw ba namang hinigugma. Uy, ginoo ko nimo. Uy, iyan mo tusok ni Uy. Bawa lagi. Ala. Na-record. Oh, yan na, pilay mo ha. Ano ba ipagkalagyan? Ay, naku, last Ganina batch ra po ka nagulat. Buta na Pila ka awa. bukin mo? Isa lang. Ay, pinakupan mo. Grabe ano. Pa siya nakita, number 7. Number 7 sa 29. Oh, para waiting oh. So ang imong style dire ayo pa ni dire ko medyo gutom na gyud kay ka. Ada Mag-collapse mag-wild mga. ka, di sa puto Mag-collapse ka, lang. mangaway ka. 19 minutes to. Pwede na maginibuhaton to sa balay mamba pero ngano magibingan na magita diri ba? Gusto mo kita sa daghang tao. Okay, mapalit ra makitrendi. So mo lagi na gingon ang hagit karon diha. Basig ang kagayan ba ang pag-sustain ba dadagan lang sa sugod kay na serious lang ta. Mo lagi to. Ang problema nibalik ba ta kay nalamian ba gyud ta or nagi something this. Mo lagi ang pangutana ba nga. So Masulbat dapat na ba itong problema so dapat magbuhat sila og something sauce baka nga unique Yes. or something nga na sila flavor ibutang Para ba sa proven shabu ba ba nga ka na-sustain mga sa marijuana. proven? Ah sorry. Sorry. Proven tanawa. Sustain man na proven. Oo, pero daghan na. Pero mo lagi. Kaya ni bagay bagko man siya. So mo na i-challenge karon nila. Okay, kaya man nimo napalito ng ketchup, ang mayonnaise, ang hotdog. Nasa dain mo awat. Actually galing ma'am, ang secret sa mga fast food, dili nila ipakita unsay brand imong gigamit. Pwede. Kasi sila halata man na may silupin, tender juicy. Okay. Alami ang cheese tanawa. Wala gitipid ang cheese tanawa. Bira tanawa ang cheese brado. Kita nga nga cheese na. Unlimited cheese. Isa lang ako napantay, wala yung sibuyas. Mahal mo sibuya ron, mahal lang. Mahal pa daw. Lahi po ni Dri, tacos 25. Ano to? Nana to. Nana. Salamat sa tip. May ning magdul-dul tas mga batan Oh, ng friendly ba, tip. friendly. O na, ikaw una. You have the first bite. Unsa man ni? Pila ni kabuk? Duha ni? Kami una. Salamat ah. Nirespeto sila silang angkol. Imong tanahon. Mo ni ang yang one. Pan ra niya, pan. Oh. Lettuce. Unsa ni romaine? Romaine dili. Romaine. Romaine no? Kanang sa samgyupsal. Oh, money. Moni. Tapos na ay pipino. Pipino, yes. Tapos hotdog na yun. Oh, Mayonnaise ug wala ketchup. kinot ang hotdog. Ang cheese tuwag pag kinot. Wala. So at least nahimo siyang tourist destination sa Kugon. Yes. Karon ang pangutana ron, Naaba kay unsa bay something ani? Unsa bay something unique? Pwede man awaton siya. Hindi.
Kaya available naman sa Mo market. man ang problema ba sa uban ng mga produkto diawat. So, diba? Kadugay Tama. ka sa una fruit salad, Oh, hot peanuts, at peanut. proven. Oo. Wala tanan. Fishball. So, Sugda na to premium. Dami. Kung magot sa hotdog, baka na bitang dili alanganin. anak kalamin niya kay lasang hotdog. Isod sa lasang chorizo, ta hotdog ang palaman. Hotdog gani. Pero kuhaan siya, sulit for 55 pesos. Pero, tama, ang imong ganyan, barato siya. Kay for 50, pila? 55. 55. Dili 40. Ang gamay, 45. Ay, 40 ra galing ni. 45. Ay, gamay ra mo nun eh. Ha? 45 ang gamay. 45 ang kamay. Ah, dili 55 tayo lang. 40. 30 kapit. Suray ka na eh. Padakway bakba ba? 1, 2, 3, 4. Hindi na mo maniyapon? Hindi na mo maniyapon? Ay, ngapon ba ko kinatin, friend? Ay, ngapon ba ko kinatin, friend? Ay, ngapon ba ko kinatin, friend? Wow. Mura gini hotdog. Ang yang lami hotdog gini, Bert. Tinod ka. Mo second na motion dito. Dagang hotdog. Yeah, kani po na yung yellow. Mura cheese. Gani. Pero at least, dagan na ka. For 45 pesos. 55. Hindi pero sulit na, sulit na. Sa presyo lang magkano. Ang nagnawa pangutana. Ay, bot. Anong wala yung mga dagkong basurahan dire? Na. Wow, ang resulta nasa dala ng basura. Ah, to chip, Ah. chip, pakita na to. Kailangan sila tag Basurahan basurahan. sila nagawad, lalo sila itagsa-tagsa ng mga sako. Kini sila. Oh. Ikuha na naman sila nga mag-provide o mag-provide din sila ng mga Pero pwede naman siguro ang city mo butang na lang po dog. Dako po na ganun. Ba? Pwede na po mo suggest Di ba? pa. pwede. Taibawa sa opisina ni James Judith. Pila raman ang drum. Butangan man imog James Judith. In aid of re-election man imo ha, in aid of re-election. Tala ko din yung visit call. Boss, before ba ingani ba ang style ring nga nai-close o daplin sila? I-close ko din siya nagawad para sa ilaha. Kay, Okay, pero sa una sa una, wala. sa ni. previous administration. Wala. So asa ra man ni sila sa una mo nang daplin dalan ra. Pindalan, kanto. Mo ni sila maka-cause of traffic sa ato sa una. Oh. So So, meaning to say, so tama mong suggestion nga ibutang sila sa usa ka dalan nga isirado na lang para di tanan. Sama sa Suning. Mo to karate na yun, magproblema sila kay Kung ginukuha nga ko karon sila. kagawad niya, kung inyong maobserbahan sa palibot, wala na kayo makakita. Kaya yung sa tanan din. Exactly. Tapos mas safe siya. Hindi na siya congested ang atong traffic. Mas safe siya sa mga tao. Kay kami mga tao dili namin magpakintiro sa Di ba? Hello madam. Ayaw kami. So gwapo na sana himo pa din sa burag tourist destination na po Mura sa na og Thailand. Daga nagabiyahe din, daga nagalayo din. Para ang sakto ko na intriga. Kabalo ka kani ang nagagwapo din ani bitaw. Kung makita gini sa tourism atong dating. Ay. Sponsoro nato ni Brad nga uniform na sila dagway. Gagwapo pod. Ilang dagway? Oh. Instead nga mo, tama man na, pwede magutang nga moingon ng project nga. O sige, kanang imong card nimo. Di mo maglahi ka na Sponsoran para pareha tatanan o pitsura. Oh, Para mas lambi sa tanahon. Kinanin nga pa natin ay agrihan nga kanang ilang kiosco. Sample ka na sila, sponsor. Kaysa ka na, di ba? Matukan dole, mangatag pa ka o ka ng livelihood. Kanin na sila. Kanina sila, nangani mo sila og pan nga para uniform. So malami pa ang tanahon. Correct. Tang nakalami karon nga gibuhat kay nanay ng biring balag malit sila mo abot na nagid ilang pwesto. Tama. Pisto. Perfect. Di ba? Mo na di ba nay? Mo na itong giingon nay mo nawa o. So wasa ka balos topic ana sa oh. Sa pagkain nga. May lang gini mo pasakay ng mga tao bagay. Oh, di na. Oh. Sana nanagin. Kanya ko next question day. Nabatay record nga ang mga nanindahay mga business sector dari mga taga Cagayan de Oro, No, sir. Miss Or o sa o dili na to ma-monitor gyud kung taga Cagayan ba sila. Kuan, lain Nabay pa pa aniwad niya, dili po din taga-Cagayan or napuyo. Pero sa kita sa listing na to, ma-determine ba na to kung Cagayan o dili o di na to ma-monitor? Kaya may sila business permit, di ba? Gitugutan naman nila to din eh. Wala tayo nga nga kuan yun no. Na mura o management sa CD kay sila Sila man nakabalo Sila kung may kapupay lagi. kasi para nako, siyempre dagan na kanila minani bibo na. Dagan na mo sulod.
Correct. Pero ako, mabot na kita sa punto. May priority yun ako. Ang Cagayanon. Oh. Or kung di sila Cagayanon, muatig yun sila diri, magparehistro sila diri, taga Cagayan sila. Mukod sila sa requirements nga residency. Oo, kaya at the end of the day, ang magsigyaw-yaw, magsigreklamo, tadi di taga Cagayan, Dili man taga Cagayan to. tagibira-birahan ng mga opisyalis, sa dili di sila butante. Di mo na ito din eh. Oo. Sila na nag-create. Oh, na yan to dapat. Boss! May gabi. O, so man, nag-date-date ng mga tao diri. Oo na kayo, boss. Salamat, boss. Ha? Sige. Thank you. Salamat kayo. Good luck sa iyo, diri. Ha? Okay. Bro, gibasi nimo sa kakawapa sa tindira ba? Duda ko nimo. La, nagtanong imong asawa ni la. Na naman tanay doon nganong dito mangyud ka? Dito gyud ka sa atong putignaw no. Hindi nga pipino nga juice. Ha? Ay, trending pipino. Oh. Tata, uban tanay. Amping. Oh, ikaw bitaw. Prelo, imong bana prelo. Tanawa lagi kay muan kung Prelo, bisag na idol dito nga ilim nun prelo dito gyud sa atong guwapa nga nagbantay prelo. Base sa trending. Oh, say na. Ikaw gyud mo nang di ka kakonsaligan sa mga asawa kay dito gyud ka sa guwapa nga mga Kay maninda. muan kog storya niya. Oh, na tanay dol dito diri gyud sa mga ni sa mobalik gyud sa ning Patay guwapa. lang nakita. Ah, sus. Naibuko Diyos ito. Healthy mo itong buko Diyos. Ganun di ba magigas guwapag yun? Adios. Di muan kog storya niya. O, nara mo siya kato ganina si Katungkwan. Amping mo. Ay, direta. Oy, boss. Bye. Mapay. O, direta. Kaya highly kuan man yung kamam. Grabe gid kay kalaki. Borag nani siya porsyento ba? Amoy agreement ba? Nay porsyento ni. Isa nga lahira gito nito sir. Oh. Kay pula ang lips. Sana nang balik. Ay. Larga. Oh, ang ila daw lubi lasa ng butong. Ang ilang buko daw lasang butong. Nara. Unsa ganing ni sa Madam Lemonade with cucumber with lemonade. English social na bisag nasa kugon pero English. Unsa kipalit mo sa kugon? Cucumber with lemonade. Social. Unsa mas binisaya? English ha. Pipino. Pagpila ni? Tapos ang puso. Ara. Ni mag-share ta para kuanta maratang magbuya ba? Uy. Nagduda ko kawan eh. Ba't kulom siguro ng part or katong niyang Chicken skin galing kalay. Dili. Naay part niya nasingit kay katong sa iyang. Dili pwede kay nga. 5 gapon eh? Ay part ba nga chicken Ang skin. itaw, pilang itaw. 5 gapon. Alang ni? Dumagi ako isa ka isa. 5 ni tanan. Single. Tanan gyud bahala kung sa nga. Pwede ang yun, dodges. Dodges. Ski kamay lang anak di gyapon pwede singitan. Laig lami. Wala mo nakaon. Pila? Dua. Pag anak, tuslok. Anak. Oh. Pag tuslok, pag matinan-awim din mo. Ah. Ito na yun. Ah. Arte ni mo kaum. Wala pa rin ko nagkaon. Nag-share ganita. Wala mo nakaon. Ano may hap? Oh. Sige, tuslok. Tuslok ko, muhatag ka sa ako. Ay. Tulon ako. Okay. Unanay naglinyaw taso. Para asa pa ni? Halo? O saan nagilinyahan? Para sa? Ha? Kani. Ay, sa hotdog mga burn. Dili, lahi po ni katong ya, katong ganina, katong... O, nagi po si hotdog. Lagi. O, nagi po. Oy, hello madam. Hello. Mayang gabi. O, gilinyahan gyapon. Hello, ma'am. Mayang gabi. Oh, grabe, gilinyahan sa mo diri, ha? Kulba. Ay, kanina nga lagi. Uy, sa libre na? Wala, gilibre. Oh. Lah, dugay-dugay na kuha katilog libre, bro. No. Sukad na konsehal ko, dugay-dugay na kuha katilog libre. Kay ikaw Sige sa gara ako may pabayad. Palibre na sa imo ba? Uy, ayos ka, brother.
Oh, dili. Tungod kay gilibre tadi na nato to ipakita tong ubang kanina Mao lang. di sana. Grabe pa po. Oh, gwapo nga. Oh, nice. Ah, dit. Uyab mo. Getting to know each other pa daw sila. Getting to know each other pa sila. Bye. Bun lami, man. Mabungi mabutang lami. Lami. Mabungi ta. Tungi-tungi tabi para sweet ba? Anak, cross ba? Cross. Ah. Gilo ng mga kan o jeans. Hello. Tara, ipakita na ko. Zuma. April. Ipakita na ko. April, balik-balikan kan gini ang katong guwapa, April. Tarawa. Grabe ka, Bibo. Burn. Boss. Bibo kayo. Kamu ni kato kanina ba? Lah, katong kauban Pagi pa na man. to, wapag yan sa nauman oh. Pa na, tagaan.